Let's start the game. Tilap! Sige, tilap yun! Patay! Nabangag! Mas bangag ka! Karon, mangita kong players nga mudula sa Squid Game 2025 Part 2. Karon, mangita na kong players. Magsulusula na mo kagsuyop, di mo ka manghatag. Balipay bro to, napingis pagani ko. Mauna, kay magsinirok ka. Sa sunod gani, bahini ko. Oy, murag nag-away mo. Uy, murag kabalo ko. Unsa na inyong giawayan? Oy, wala mi kailan mo. Kinsa di ka? Pamilyar lagi kagagnong. Pamilyar ko kay Kugnaw. Kay nakita ko ninyo sa Squid Game 2025. Unsa na ito yun mo sa mua? Gusto mo makakwarta para namo ikasuyop? Ay sa boss, unsa ni mechanics na boss? Dali rang mechanics ani. Tilapan mo ang protest ko. Hawag ko na, kabulo ko na. Yun na. Kato din ni, ingal ni. Ha? Oy, murag kamo gyud makadaog sa kong pa-premyo ba? Unya boss, pila man puy premyo ana? Dako kay nag-premyo, 1 million. Sige boss, winter ba na? Sige, magkita ra ta sa binyo. Ate pre, hasula ni pre, wala jud koy kagastos kong motor pre. Ay tabi tarong panahon na, wa na kay tay pangwartaan eh. Samot pag ini motor daot-daot pag yun. Kini motora pre kay nahubsag asite. Dako gyud kay kagastoan eh. Mo gani pre no, overhaul pa ko ani. Hoy, murag na problema mo kwarta. Nga naman, nakakay kahatag ha. Nah, tama gyud. Kay namoblema ni kwarta. Kabalo man ka mo tilap. Ay, tilap lang. Saman, ingani. Ay, ingani pod. Good. Ginana akong pangita nga player, kanang aggressive. Saman, pilay premyo ana. Gamay-gamay lang god, mga 1 million. Pre, nakuha oy. Murag mao na ni sulbad sa tong problema. Unya, magkita ra ta sa binyo. Ita ning way kwarta ko eh. Pagwintir kita kalibangon ani ba? Asa ka ta mga warta ni. Hoy, wag yung grasya mo abot sa imo kay pataka ra kag libang. Kinsa ka? Grasya na ni, nagpaduol sa imo ha. Oy, kana akong ganahan. Dali ra kay nga dula. Usa man nga dula na. Kabalo man ka kamutilap. Ingani? Kana mo'y karapat dapat mo enter sa kundula. Okay, sige, magkita ra ta sa binyo. Okay, kompleto na ba mo? Kompleto na me. Ang mechanics ane, dali ra. Tilapan ra nimo akong protest. Kalami ang tilap-tilap. Sa tilap-tilap lang. Diya ko haud. Sugdi na dayon. Lami nakitilap ba? Okay, palihog kog lohod. Okay, dali ra mechanics ana. Purmahon ra nang naa sa biskwit. Unsa may porma ni? Kita ra man siguro bahala sa porma ni. Lahi lagi porma ni nga mo lagi. Ini sudah pud ani. Unsa mag-isip gyud ani? Dapat dili gyud mo masipyat. Kung masipyat mo, pusilon ta mo. Hala. Patay ta ani ron. Kado. Let's start the game. Tilap! Suko tilap di mo oy. Ang nyakis makay ka mo tilap. Ano pag tilap oh? Matay pre, anara ni mo motilap. Uy, ngani yun na oh. Di mo kabalo mo tilap. Ingani yun na oh. Patay nga no imo mo inikaon. Impas juga ron. Ha? Ba't yun yan? Ngano giusap man ani mo nga tilaan ra man na. Ang sabot tila, dili kay kaon. Da, pag hinangol pa. Patay na bali. Bye-bye! See you next life! Yate, bago na matay, gikaon pa man. Ilang yung patay gutom. Tulo na lang ta brad. Tarong magtilap diha.
Sige, tilap yun! Patay, nabangag. Mas bangag ka! Da, mauna, di lagi maginangol. Pre, duha na lang yun ta! Builog tilap diya, pre. Pre? Magikong na lang ta, pre, patay na magyapon ta padulong! May pa! Kalas kay mong premyo! Magikong na, pre. Pre! Pag-uban mo kay mga dungol kay mo! Balak patay at least kakaon.